back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Maynard! Matiyo, bisan ting na sa pag-uho. Nagpasabot ka, nang hasit na sa mga dautan. Kung mao ka na, unsa pa niyo magkipaabot? Adto sa patag ug luwasa ang katawhan. Gusto ko ang mga matay kamong tanan! Mandok sa gaong Sandro! Ngawahi mo ang sakop niya karong gabi una! Kundi ang pamatyon ka mo! Mulugsong ka, Maynard. Kung ikaw man gyud ang suko, mulugsong ka aron pagluwas sa katawan. Mulugsong ka. Yanong wa pa man ka mulakaw, Maynard. Nagkinahanglan nimo ang katawan. Dili ko mula kawa, Ama Matiyo. Maynard, Makaduda to ang kamingaw sa kagabiyon. Pila na kagabi nga, buwa ko magkabatsyag. Nga doon na kinang nasa kumtabang. Kagyasi sa mga dautan. Apan, karon nga, may kalit lang. O gusto kasi mong gingon. Dautan kini nga tilimadon. Maynard. Dili ko biya ng Olimpia. Kay basigsako niya pagluwas sa katawan. Tungod kay gihasis dautan. Muanhi si Sandro. Ug iyang kuhaon ng mga bato sa kinabuhi. Maynard. Agawon, wagay may patimaw nga Maynard. Daghan kog napatay. Daghan kog nabungkag nga mga bahay tungod sa akong gahom. Apan why Maynard nga naabot aron sa pagluwas nila? Wa gyud mata sa akong paong si Maynard. Kung mao ka na, pangandam ka mo. Musong kita sa Olimpia! Pero agawon, matod mo, makumpleto lang ang imong gahom ug mukusog ang puwersa ni ini kung makaabot na ang ikatulong pagtakdol sa buwan gikan sa imong pagkabuhi. Apan duha pa lang kapag takdol agawon. Nasayod ko, Jim. Pero may mahimo ko niya. Ug usa pa. Gusto lang kong mangumusta sa Olimpia. Makabao na gyud siya, Mateo. Oh, Mona. Makamao na gyud si Maynard. Ako siyang isuwayan kaganiha sa pagpalakaw na gyud. Bisag nakahibaw ko nga aduna gyud daotang tilimadon. Ang way timailhan kaniya nga muluwas sa katawhan kay gihasi sa daotan. Apan nakita niya nga daotan kini nga tilimadon. O posibleng lances ang gihimo ni Sandro. Kasaliga na gayud siya. Oo muna. Kasaliga na gyud si Maynard. Dili kita kayo magkumpiyansa ba? Tungod ka posibleng usan ni mga dawa. Musong din mga sakop sa dautan. Anak, Anak, usa may mo buhaton kung panaglit moabot dinhi ang mga sakop sa daotan. Sa gikaingon na niya mo, Matiyo. Kinalang di ka mo magawa sa bahay. Tungod kay, kung ako mo sa sud, dili basta-basta magkasud ang dautan. Kakuyaw na yan, anak ko eh. Maong, anilagay mo sa sud, ha? Pa? Ma? agawon. Niya na kita sa tumoy sa taas kaayong bukid. Mao na ba kini ang Olimpia? Oh, Jima. Mauday ni agaw. Ayaw na! Ah!
palibot sa diyang may palayo ang akong kauban. Og mihayag, og nakuryentihan siya, og nalagpot sa layo, og nasunog ang lawas. Ngano ka to agawon? Tungod kay dunay ali ang Olympia. Unsa? Di kini basta-basta masuod sa mga sama ka nato. Giputos kini gahom. Ug kutob sa sama ka nato nga makahikap sa giputos ani, makuryentehan og masunog. Mao ba agawon? Aduna ko'y sikretong agianan kung unsaon ko sa pagsuod sa Olympia. Agawon. O dito lang gihapon ko miagi ni atong higayuna nga katapusan kami misud din sa Olympia. Busa adto kita dito napita. Hoy! Unya na tanin yung mga tog ha? Kay, nindot kayo ang hayag sa buwan no? Aw, hinoon. Milaboy naman ang pagtakdol ini. Pero, nindot lagi hapon tanahon. Oy, hayag kayo. Okay ra ko. Wa pa man sa kugido ka. Ani lang sa ta magstorya-storya. Ikaw, Menard. Ani lang una ta. Ang uban sab ganing mga tao, nanggawa sila mga gipuyan ug nag-istoryahanay sa gawas. Oh, nanghupo na sab. Ano na sab kabay? Walang. Daghan ko ginaw na. O kinahang andamon ko kung kugalingon sa posibleng mahitabo sa unahan. Ilabi na sa umpang nag-abot ni Sandro sa umaabot nga panahon. Unsa gid na siya kagamhanan bay? Unsa ron? Oh! Tini! Ditong lapita! Oh, tuwa na sabo. Duli ka, oy! Mateo! Niya si Sandro. Mateo! May balik si Sandro. Dana ang angay kaninyo! Mga kinsaguban ko! Patya ninyo kung kinsa inyong mapatay! Mateo! Mateo, pakita ka na ko! Mateo! Bitanong ka magbalik din sa Olympia! Ikaw! Si Amo Mateo ang akong gipakitaapan, ikaw ang mitunga! Tungod kaya ako katungganan kini mo Olympia! Huwag kini ko makatungod! Nandun mo pa si Paan yan eh! Ang asato ba? Ikaw gidi ang bagong sugo! Oh, Sandro. Siya ang bagong sugo. Mao ba? Doon na na'y bagong sugo? Ha? Doon na na'y mipuli ni mo, Amo Mateo? O kini mao siya ang mipuli ka ni mo? Hinog na ba kini, ha, Amo Mateo? Simbolo siya sa usa ka matuod nga sugo. Mao ba? Ah! Ah! Mao ba ka nagi mong bagong sugo, Amo Mateo? Naigo man lagi! Ha? Menard! Abay! Ay go kabay! Pagalitan ko! Huwag ko magabantay! Itirahan ko siyang gahong! Huwag ko magabantay! Bay! Ma! Menard! Anak, Menard! Pinoy! Pinoy! Ginoo ko! Naatay mga samahan! Kaya na ako, Ma! Kaya na ako! Makiksang ka ko niya! May kaiso ka yun. Tungkol kay misong ka din ni Sandro. Tungod kay gusto kong makuha ang unsa may akong gustong kuhaon din sa Olympia. Dili ka yun mo lampo, Sandro. Sama sa gihapon. Dili ka magmalampuson sa imong plano. Ah! Uy, baya! Kahinay na ba sa imong gahom, Amo Mateo? O ba ka na ang imong gipanghambog? O hinoon tiguang ka na? O di ka naman ang sugo ning Olympia? Maong luya ka na? Maong hinay na ang imong gahom? Ha? Ah!
Kaluoy nga naigo ka! Ako ang tubangas, Sandro! Hoy! Yang imo! Ay, putol mo yung gop! Maura ba to ang imong ipakita na ako, Minag? Ha? Balik mo sa bahay! Sige na! Ako na bahala din eh! Hoy! Ma! Nandang si Mama! Ma, sige na! Paliw mo din eh! Anak, doon na kay mga sabat. Warang din kaso! Anak, Dali na, Tilma. Atong tumano ng atong anak. Dali. Iluna! Ato sa tumanan. Ubalin na si Mama! Kamu si Butchok! Leonard. Karon, Sandro! Tapuson kay ko ni Higayo na! Tapuson kay ko sa impit, Sandro! Kana kung magkahimo ka! Kinsa ba ang imong kisaligan, Minard? Kanang tiguang nga mo, Mateo? Ngano? Nagtuo ka ba nga kusog pa ang iyang gahom? Ha? Ayaw saknya nga kung gitira ni mo, Mateo. Kay wa ka na kusog! Ako lagi ato banga! Ay, nanggawas ang upat ka ba to sa kinabuhi sa mong pad? Oh, ikaw gini ang sugo. Kanino tanawon sa mga bato. Ganahan kayo ni! Ako na ka na! Igo na ka sa magtanaw ini! Tungkol kibisa ko sa lang kapatos kinabuhi! Dili ka magkagunit ini! O kiunsa mo gini sa pagsiguro? Dili mo kinimanggon! O kini! Kini mo tapos mo! Gahom sa tubig! Bubuhat ko kaming! Kadagansa, nataroy sa akong game na kaming gahom sa tubig ng iyong game. Huwag nimo kaming kalinis ka gahe sa mo sa bangkaw. Yun na, meron kini. Kabugat pa! Naduot ko! Ay, kakusog! Maglisod ko sa pagpugong! Gibugan niya nga mura og mga bangkaw nga iya sa gahom sa tubig. Giduot kini sa akong gibugna nga tabing. Ulusot na! Naadasap! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!